Efeso Kapitulo 3, versikulo 17 ug 18. Aron si Kristo magpuyo sa inyong kasing-kasing tungod sa inyong pagtuo. Giampo ko usab nga mugamot kamo nga malig-on sa gugma sa Dios. Aron nga kamo ug ang uban pa nga mga katawhan sa Dios makasabot kung unsa kadako ang gugma ni Kristo kanato. Hinaot pa nga masayran ninyo ang inyong gugma bisan tuod ug dili kini masabtan sa hingpit aron kung unsa ang anaa sa Dios maanaa usab kaninyo. Mensahe mga kasama, gipahinumduman kita nga gusto sa Dios nga magmalig-on kita uban ang atong pagtuo ug malig-on ang atong gugma sa Dios. Kung unsa kadako ang gugma ni Kristo kanato mga kasama, usahay na mga uban nga magpangutana sa ilang kaugalingon nga murabag gipasagdan, hopeless na og dili masabtan ang sitwasyon sa kinabuhi. Pero wala siya kabalo nga gihigugma di ay siya sa Ginoo ug dunay pamaagi nga ang Ginoo dili masabtan apan pag-abot sa panahon makaingon ka nga wala di ay ko pasagdi sa Ginoo. Kini si Radyo Man Don Pulayaw, Tatak RMN.